pulong kinabuhi anta bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na paguna. Mag-ampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumpanya. Pagtuog paglaong, higala na wata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalagon ka o Diyos, og takos kang simbahon karong kabuntagon, kabahanan ka sa walay katapusan. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. May buntag sa imo kapaglaom, niya nakita karon sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon, nga atong madungog matag alas 5:15 hantod sa alas 5:45. Din kita tuon sa ato ang mga pagtulunan may tungod sa pulong sa Dios, sa dili pa kita mohimo sa atong mga buluhaton karong adlaw. Apan sa dili pa ta mopadayon sa atong pagtuon karong kabuntagon, ako gina-greet og maayong buntag nga atong mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radio o nga nagatan-aw sa live karong kabuntagon. Unas tanan akong greet og maayong buntag si kapaglaom Judy diya sa Sangi nagapaminaw karon, si kapaglaom Christy Mangle kauban sa iyang mga anak diya sa sitio Kalubian Sangi. Maayong buntag pud sa imo kauban sa imong mga family karon nga kabuntagon. Si kapaglaom Jason Arangues sa Magdugo kauban ni Joy og ni ilang pinanglangga nga anak may buntag. Si kapaglaom Chuna Juarez kauban ni Sir Pat sa Media 11 may buntag po sa inyo diha. Si kapaglaom Rico Mutia and family, kapaglaom Gerson Miao and family, kapaglaom Gets Mahinay and family, paglaom sa JJ Salvador kauban sa iyang family may buntag sa inyo, og sa diha sa sitio Hardy no sa Ampo family may buntag. Trasona family sa Ilihan, Gloria Trasona, Pakulanang family, og sa tanan nga mga kapaglaom nato diha nga nagapaminaw no sa Sangi Church, mga kaigsonan sa Sangi Church, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Ato po gigreet og may buntag si kapaglaom Lilia Caburnay kauban sa iyang family, kapaglaom Wigi Alinghawa and family, kapaglaom Lolit Ricamura and family, kapaglaom James Bulanyo and family, ayang mga kaliwatan diya sa Dumlog no, mga Bayjes family. So may buntag po sa inyo diha, og sa pikas nga distrito no sa Western Cebu North District ato gina-welcome og may buntag sa ato tanan nga mga kapaglaom nga nagapaminaw diya sa inyong mga radio
o nagatanaw sa atong live karong nga kabuntagon. O may buntag pod sa pikas nga isla sa Negros Occidental, no, Negros Oriental, si kapaglaom Meli Acabo and family, kapaglaom Pastor Orasyon and family, sa Murcia, si kapaglaom Annalyn Kibik and family, Lyren Gonzales, og sa CPAC, no, sa atong mga batanon diha, ni kapaglaom Nate, kapaglaom Rica, kapaglaom Shinri Villacampa, kapaglaom Gail, og kapaglaom Jasser, og sa tanan nga mga faculty diya, may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom, og sa tanan nga maabot sa atong pag Sibya karong kabuntagon, may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Sa dili pa ta mo padayon, ako basahon ang atong teksto nga makita sa Juan 3 versikulo 9 hantod sa 12 nga nagaingon, si Nicodemo mingon kaniya, unsaon man pagkahimo niini? Og si Jesus mitubag kaniya, wala ka ba di ay makasabot niini nga magtudlo ka man unta sa Israel? Sa pagkatinuod magaingon kanimo nga kami nagasulti sa among nahibaluan o nagapanghimatuod sa among nakita, apan kamo wala madawat sa among pamatuod. Kundi kamo mutuo sa yutanong mga butang nga akong gisugilon kaninyo, unsaon man ninyo pagtuo kung siginlan ko kamo sa langit ng mga butang? Magampo ta kapaglaom, no, sa dili pa ta mo padayon. Amahan na mga Diyos, tagiya sa among kinabuhi, nining kabuntagon, dako among kalipay, pagpasalamat kanimo sa pag-uban nimo kanamo. Imo kami gipukaw ning kabuntagon aron sa pagsugod ning programa Pamalandong sa Kabuntagon, nga makahimo kami sa mga mabuluhaton karong adlaw og unas tanan makadaig kami kanimo alang sa pag tuon ning mga pulong sa matag buntag. Panalangin ni ang matag usa kanamo, panalangin ni mga kapaglaom nga napaminaw, hinaot pa imong bala nga espiritu uban samtang kami magapatayon sa among pagtuon karon nga kabuntagon. Pasaylo kami sa among mga kalapasan, kini ako gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluwas. Amen. Sa dili pa ta padayon sa atong pagtuon, ato sa paminawan ang usa ka matahong mga awit alang sa pag-prepare sa atong mga kagulingon karong kabuntagon. So, standby mga kapaglaom. Namtang ako natulog, ako dunay damgo. Dito ako sa Jerusalem, hadwa sa
Diyos nung kahayag nagdanag kang hanap ni mga matarong isulong wala dumiling. Ulan bitunog adlaw dili kinahanglan ug ang bangon Jerusalem walay makanaan ug ang bagong Jerusalem walay makadaan. Jerusalem, Jerusalem, kang initwala na. Hosana sa kahitasan, Hosana sa hari. Hosana, Hosana, hangtod sa kahantuluran. Okay, salamat sa awit to, matahom nga awit nga itong nadunggan. Maunay buhi na itong paglaom nga makaadto ta sa bagong Jerusalem nga giandam sa Ginoo alang sa matag usa kanato no mga kapaglaom. So, ang title sa atong pagatunan karong kabuntagon nagaingon din ingon sa mapahimuot sa Dios. So, sumpay gyapon ni sa atong mga pagtuon sa nalagngaging mga adlaw no nga nagahisgot sa balaan nga espiritu no sa ang topic sa tibuok bulan sa Nobyembre naga sentro sa balaan nga espiritu sa Dios. Sa walay kinutuban nga bili gihimo ang paghatag alang sa mga tao sa pagkabot sa kahimpitan sa Kristohanong kinaiya. Kadtong nadasig sa kabalaan kasulatan, ingon nga tingog sa Dios og maghandom sa pagsunod sa mga pagtulon-an niini, magatuon sa adlaw-adlaw, magadawat sa espirituhanong kadasig o gahom nga nahatag sa matag usa katinuod nga tumutuo diha sa gasa sa balaan nga espiritu. So sumala pa din ni mga kapaglaom nga sa matag adlaw nato nga himo sa atong mga kalihukan ilabi na gyud sa espirituhanon nga aspekto mga kapaglaom. Ingon diri nga ang pagkabot no sa kahimpitan sa Kristohanon kinaiya. So, maingon din nga sa matag adlaw ginatinguha nato pinagi sa balaan nga espiritu nga ma-plastar pag-ayo nga atong mga kinaiya no makahimo nga kun mahimo pagyod nga maabot nato ang sama nga kinaiya sa ato ang example nga idulong mao sa Ginoong Hesus. So tungod sa matag adlaw nato nga pagka tawhanon may uban nga dili nila mahimo apan mauna nga to ang number 1 nga tinguha mga kapaglaom nga maging sama sa kinaiya sa Dios ang atong mga kinaiya.
Ang Espiritu Santo may usa ka libre, nagabuhat, na independe nga ahensya. Ang Dios sa langit mogamit sa iyang espiritu sumala sa iyang kahimutan ug ang tawhanong mga hunahuna, tawhanong paghukom ug tawhanong mga paagi dili na makahimo sa pagbutang og mga utlanan ngadto sa pagbuhat nini ug makabutang og agianan nga paagi niini nga makahimo sa pagbuhat kaysa ilang ikasulti ngadto sa hangin. No? So mao ni kapaglaom nga ang atong mga ginahimo sa matag adlaw ginatabangan kita unta no gitabangan kita sa bala nga espiritu gyud. Kinahanglan nga ato ipaminawan no ang matag hunghong sa bala nga espiritu kay sumala pa sa atong nabaw-an nga na may duha ka espiritu ang naga lihok nining kalibutan na kapag laom no espiritu sa kaaway, espiritu sa ngit-ngit o espiritu sa Ginoo no muning matag adlaw nga nagiya na to. So kung dili ta maminaw sa espiritu sa Ginoo nga maga hunghong sa kanato sa matag adlaw no kinsa mga espiritu nga atong paminawan no so muna kapag laom nga kita nata sa tunga-tunga no kita gihapon ang modesisyon kung kinsa nga atong sundon sa matag adlaw nato nga ginahimo mga kapaglaom. Dili gusto mo angkon si Nicodemo sa kamatuoran kay wala man siya makasabot sa tanan nga nadugtong sa paglihok sa gahom sa Dios apan iyang gidawat ang mga kamatuoran sa kinaiya bisan og dili siya makasaysay o makasabot kanila. Sama sa ubang mga tao, ang tanang kaliwatan nagtanaw lang siya ngadto sa mga purma ug tukma sa mga seremonya ingon nga labaw pa ka kinahanglanon ngadto sa relihiyon kaysa halalom nga mga paglihok sa balaan nga espiritu. So maunay nga ang gisulti sa atong pagtuon karon nga kasagaran sa mga tao ning kalibutan makita nato nga gamay ra gyud no sa mga katawhan nato sa palibot no sa mga makita nato sa experience nato sa matag adlaw nga kasagaran ginahimo sa mga tao nga ang mga tawhanong pangginawi no tawhanon nga mga kinaiya gamay ra gyud no maingon nato nga ang mga katawhan maghisgot gani sa espirituhanong mga butang kuli kayo nga magguminaw no amo nay makita nato sa trend sa atong kalibutan sa karon apan kon sa kalingawan gani sa tawhanong kalingawan sa kagalingon daghan kayo ang mahugop no sa mga katawhan no sa atong palibot. Mao na nga kinahanglan kapag laom nga ato ning himaktungan nga nining kalibutan na nagapuyo kita nining katapusang kahimtang sa atong kalibutan atong huna-unaon nga ang balang na espiritu kanunay naga honghong sa matag usa kanato kanunay nga nagatabang sa matag usa kanato nga basit pa unya no nga sa adlaw sa pagpadayag sa atong buhi nga Dios makit-an ta nga matarong diya sa iyang tubangan. So ingon pa dinhi ang tuburan sa kasing-kasing kinahanglan pagalunsayon sa dili pa ang mga tubig mahimo nga putli. Walay kasiguruhan alang sa usa ka tawo nga dunay legal lang nga mga relihiyon usa ka dagway sa pagka Dios nun apan ang kinabuhi sa Kristohanon dili usa ka pag-usab dili usa ka pag-usab o pag-uswag sa daang kinabuhi kundi usa ka pag-usab sa kinaiyahan niini.
So mao na paglaom no, ang kinabuhi sa Kristohanon dili usa kapag usab o pagpauswag lang sa daan nga kinabuhi nato, kundi usa kapag usab sa kinaiyahan no sa atong kinabuhi. So hantod nga sa matag adlaw nato ang gidahimo mga kapaglaom nga pagtabang sa blang nga espiritu nga hantod sa pag-abot sa atong buhi nga Dios mahisama kita no sa kinaiya ni Ginoong Hesus. O paano man kita makasulod sa bagong Jerusalem nga giandam sa Ginoo kung ang atong mga kinaiya dili mutukma sa kinaiya ni Ginoong Hesus, lahi. So masikwaot no, sikwaot kayo ang atong kinabuhi. Kinahanglan nga sa karon pa atong pakigbaktukan no pinagistabang sa iblang espiritu nga matukma sa gradually no sa hinay-hinay, kay dili man nato na makuha sa usa ka gabi ang pag-usab sa kinayas tao no kundi sa hinay-hinay nga pagtuon sa pagampo, pagtuon, pagbasa sa pulong sa Dios, adlaw-adlaw nga connection sa Ginoo, hinay-hinay nga mausab ang kinaiya sa tao aron nga matukma diha hangtod sa pagpadayag sa atong buhi nga Dios. Ingon pa dinhi sa katapusan no, adunay pagkamatay ngadto sala og sa kaugalingon og usa ka bag-o nga kinabuhi ang pagkausab. Kini nga kausaban maabot lamang pinaagi sa epektibo nga pagbuhat sa espiritu no sa balaan nga espiritu. So nindot kayo mga kapaglaom, kini nga kausaban maabot lamang pinaagi sa epektibo nga pagbuhat sa balaan nga espiritu. So mao na kapaglaom nga sa kanunay nga ang blang espiritu magahutik o magahunghong sa matag usa kanato, dili nato paminawan nato mga kapaglaom, kaya mo nay magatabang kanato sa matag adlaw nga mausab kita no, mausab kita kay kung sa ato nang pagkatawhanon dili ta makahimo makapaglaom, kay ingon pa diya sa usa ka sugilanon nga ang number 1 jud nga kaaway sa tao mao lamang gyud ang atong kaugalingon. Nga ingon pa ni San Pablo, ang gusto niya nga buhaton dili niya mahimo, apan ang dili niya gusto nga buhaton maunoon ang mahimo niya no. So mao na nga sa matag adlaw atong paminawan no ang bilang na espiritu nga kanunay magagiyan nato, maghatag nato kadasig sa matag adlaw nga ugma damlag no sa pagbalik sa atong buhi nga Dios kauban sa atong mga panimalay, mga pamilya ginarepresentahan, mahimo nga mukuyog pag-usa no muna na buhi natong paglaom nga ang matag pamilya nato gikan sa mga ginikanan, mga anak, magausa, mukuyog sa pagbalik sa atong buhi nga Dios kapag daw no nindot kayo na nga ginapaabot nato. So sa karon pa lang atong panhinguan nga makahimo ta sa atong buluhaton sa matag adlaw, apan nagapadayon ta sa pagkinabuhing espirituhanon nga natukma diha sa pagbulotan sa Dios o sa pagpaminaw sa paggiya sa iyang balaan nga Espiritu Santo. So hinaut ang Dios magpanalangin ka nato sa matag adlaw nga mahimo nato ang ang paglakaw nga matinubanon diya sa balaod sa Dios o sa pagtabang sa balaan nga Espiritu sa matag adlaw. So sa dili pa ta mo tapos no sa atong pagtuon karon kabuntagon, atong i-acknowledge sa atong mga kapaglaom nga basin na assign na pay nagatan-aw no sa atong mga live streaming karon nga kabuntagon niya dinhi si kapaglaom Annabel Ferreira no. Happy Preparation Day. Good day, good morning po from Ujungan,
Romblon. So may buntag po sa imo kapaglaom de Annabel no sa Romblon kauban sa imong family. Niya po din sa kapaglaom Ludi Gaudan. Good morning kapaglaom. Watching from Hibayo Ginholngan. So may buntag po sa imo diya kauban sa imong family. Niya po din sa kapaglaom Faye Bacalian. So Faye Bacalian is watching no. May buntag po sa inyo diya kauban sa imong family. O sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagapaminaw sa ilang mga radio. So salamat kayo. O hinaot pa nga ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato karong adlaw sa pagsugod nato sa atong mga ginbuhaton ato ihampo sa Dios nga ang balang na espiritu kanunay magagiya sa matag usa kanato. So kini si kapaglaom linaw no nga magaingon mahimo nako ang tanan pinaagi sa tabang sa balaan nga espiritu. So in behalf of Hope Radio Toledo atong ginapasalamatan ang atong mga leaders sa Central Visayan Conference nga kanunay nagatabang no nagasuporta nagapanalangin sa atong buhat dinhi sa station si kapaglaom Charles Nogra nga ato ang presidente, ang atong communication director si kapaglaom Lilord Arangues no si kapaglaom Efren Ortega ang atong station manager si kapaglaom Ron Gilara ang atong production manager ug sa tanan nga mga media missionaries no atong sila ginapasalamatan sa matag adlaw naghimo nga programa nga nagatabang sa pagbuhat sa atong buhat diri sa media ministry aron daghan pang mga katawan makaibalo sa kamatuoran pinaagi sa kanginan. Usa to ang technical karon no si kapaglaom Lawrence nga nagatabang nato sa matag buntag og hinaut pa ang Dios magpanalangin sa matag usa kanato karon nga kabuntagon. Ako kamo gihangyo mga kapaglaom sa pag-ampo alang sa pagtapos sa atong programa. Ama na mga Diyos, tag-iya sa mong kinabuhi, naning kabuntagon, nagakalipay kami, kung nagapasalamat ka nimo nga ikaw, uban ka namo sa akong pagtuon, karong kabuntagon. Hinaot pa ikaw panalangin nga mga kapaglaom nga nagapaminaw sa matag buntag, matag programas, ning istasyon, ay mong lang espiritu magahikot sa ilang makasing-kasing, magahulma sa ilang makinaiya, nga hantod sa imong pagpadayag maging mahimo kaming mga kinaiya sama sa kinaiya ni Ginoong Hesus. Panalangin ni ang masunod ng mga programa ni adlaw ug sa malabot pang mga adlaw. Pasayloa kami sa mga kalapasan nga nahimo kanimo. Kini tanan na among gitugyan sa ngalan ng Ginoong Hesus nga among manluwas. Amen. O samtang kami magapamina padayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mobalik alang sa pagkuha sa matag usa kanato. Mahimbuntag o God bless sa matag usa kanato. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.